Nagunitan na akong ulo! Ay, salamat, dili suhi. Dali, ragyod ning gawas. Bart! Way sundang diha, Bart! Ano ni Bart? Tanawan ako! Anak! Mama! Asa man ka, Bart? Nilabay na ako na! Ay, sige hilak-hilak diha, Bart. Kitinuyuan na to na. Hindi mo magikulkog akong lubot, good ba? Tanawan na buntis ko! Oo na. Kay nituwad man pug ka. Nabingwasan na inom ka. Bart! Mura ka anak ko nagukupart! Ngam ka ba lumang ka, Bart? Langan i-text mo si baby! Buang naman siguro ka, Bart. Uy, Bart, kabalo ba ka, Bart? Ni-text si baby sa kuha ko, tinabol niya na rin siya. Ha? Unsaon man na to na, Bart? Di ba ako kabalo mo panak? Bart, pangita mo na nabang nito ka, anak ko na kay ko! Sige, sige, pag-relax siya, Bart. Mula ka sa ko, mangintas ako. Asa man ko kitag mananabang diri, uy. Bart, naunsa man ka? Bart, kaanak ko na si Marilu ba? Nangita ko katabang. Unsay katabang, Bart? Mananabang siguro. Ay, udi ay, Bart. Kana, asa man ta kita na? Tara, ubanta, nasi man ang agata. Tara, Bart. Ang nga ani oy murag ning hinay ako negosyo ron ba. Wala guroy mga nabuntis nga baboy kay wa may nagpaabang. Iminga na ba gyud niya akong kamot og kuot. Mayon taog nay maabot dire aron makakuot. Agata. Ikaw ang mananabang dire. Oh, mananabang kog mga nakay nga baboy. Bart, unsay baboy, Bart? Maura man na sila magpagawas og anak. Nang, kaya ka magpaanak og tao. Aw, musugot man ka to siya kuoton. Ah, no choice ani nang. Tara. Sige. Basta sigurado nga nag-ship ang pasyente. Kaya ni kuot dili mang larot. Tara. Bart, nasa naman ka, Bart? Kaanak ko na kay ko. Bart! Na naman na bang Bart? Ay, lits eh. Kaingon ko manog ba eh. Bayot man di ay ni. Bart, kuta na. Hapit na. Nang! Kuta na nang! Hapit na nang! Sige, padaplin kaya tungkol kugon. Panganda, mother, kaya ako nang tusukon. Dalia! Sige! Bart! Utong dyan, utong! Sige! Utong pa! Nagunitan na akong ulo! Ay, salamat, dili suhi. Dali, ragyod ning gawas. Bart, kumusta bata? Bart, liwat man kay nimo. Sulpod, Bart, anak ko na. Agay, murag na pa isa, Bart. Manang, murag na po daw isa. Kambal, kuta. Aw, kuton, kay obligasyon. Ay, masayo ni siya. Kay dali ra. Bart, kumusta bata, Bart? Mama! Bart, way sundang diha, Bart. Ano ni Bart? Tanawan ako. Anak? Mama! Mani bunga sa toslok? Bart, dawat ta. Kay tinuyuan na to na. Hindi na ko madawat, Bart. Dili! Bart, asa man ka, Bart? Nilabay na ako na!